Moabot sa kapin 400 ka mga personel sa Cebu City Police Office CCPO ang ilang ipakatap sa kadalanan sa Dakbayan nga maagian sa pagpahigayon unya sa buhing kalbaryo sa maabot Biyernes Santo nga iya sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Kini ang gipahibaw sa City Director sa CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Ireneo Dalugdog sa mga tigbalita kaganiha. Ang naasoyng kalihukan gikatakdang manukad sa may Barangay San Nicolas ug matapos sa simbahan sa may Barangay Guadalupe. Gawa sa kapulisan, aduna say mga force multiplier nga moabag kanila aron masigurong hapsay ug malinawon ang maong kalihukan. Gawa sa buhing kalbaryo, tutukan usab sa kapulisan ang mga lugar nga sagad hugupan sa mga tawo, sama sa Good Shepherd sa Banawa, Barangay Guadalupe, ug ingon man sa Tabor Hill sa may Barangay San Jose. Sugod na sila og deploy kagahapon during sa Palm Sunday. Tanan na itong mga simbahan, aduna kitay mga pulis nga nakadeploy. Aduna pud kitay mga gipangbutang na mga kini mga tarpaulin. Dito sa tarpaulin na dito ang mga pahimangno ug kanang mga reminders ug unsay buhaton sa mga katawhan, labi na kadtong mga musakay sa mga pampublikong sakyanan, kadtong mga adto sa simbahan, at least ma-aware sila ug unsay ilang mga buhaton sama sa dili sila magdala og kanang mga mamahalin nga mga alahas, di sila magdala og mga dagkong kantidad nga kwarta kay basin unya kung maisahan sila anang mga mangunguot, mga mangingilad, mga laglag bariyagang. So kinahanglan magmatngon gyud sila sa during sa sa ilahang biyahe or kanang naa sila sa sulod sa simbahan. Ugmang adlaw ipahigayon ang send-off ceremony sa mga pulis sa CCPO nga ipakatap sa nagadian dapit sa Dakbayan alang sa pagbalaan na sa Semana Santa. Panguluhan kini sa bag-ong Regional Director sa Police Regional Office 7 nga si Police Brigadier General Anthony Abirin. Kinsa gikatakdang bisita usab sa kampo ugmang adlaw. Nasayran nga ang deployment sa kapulisan mulungtan hangtod na sa adlawng Lunes, Abril 10. Human sa send-off ceremony, gikatakdang mulibot si Dalugdog sa mga terminal ug pantalaning Dakbayan aron masigurong hapsay ug malinawon ang pagpatuman sa seguridad sa atong kapulisan alang sa luwas nga pagbiyahe sa atong mga kaigsuunang mobiya ug musud sa Dakbayan sa Sugbo. Nalangyan po na ang anti-criminality campaign. Natay ginahimo nga kanang random checkpoint at the same time natay kanang urban patrolling sa atong mga City Mobile Force Company. Unya ang atong mga personnel sa police station padayon gihapon nga kining sa ato ang flagship program na sa pagpandakop sa kining mga wanted person or kining naay mga operations against illegal drugs, campaign against loose firearms o uban pa nga mga regular na functions sa atong mga. Subay usab sa Semana Santa, gikatakda usab nga pahigayon og simulation exercise ang CCPO sa maabot Miyerkules alang sa pagpakita sa ilang kaandam sa pagresponde kung adunay pagpamumba nga mahitabo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.